Maayong buntag sa tanan. Ang atong ebanghelyo karon naghisgot mahitungod sa tao nga giayo sa atong Ginoong Hesus. Ug kung susihon nato ang iyang kahimtang, makaluluoy gayud. Kining tawhana nag-anto siyang sakit sulod sa 38 katuig na 38 years. Ambot na ba sa ato din ang makalahutay ang mag-anto sa sakit sulod sa 38 katuig. Ang uban siguro sa ato magbagulbol na, gani dunay uban mo reklamo na, Ginoo, kuhaan na lang ko, hindi ko makaantos sa akong sakit. Pero kining tawhana sulod sa 38 ka tuig nag-antos siyang sakit. Og dili lang kana, kining tawhana nangandoy nga mamaayo siyang sakit, mao nga gipaduol niya ang iyang kaugalingon sa linaw. Kay nahitabo nga kung makutaw na ang tubig diya sa linaw, kinsa katong masakiton nga ito sulob ang iyang lawas dito, mamaayo. Pero ang problema, wala gayoy bisan isa nga mitabang kaniya pag-agak ngadto sa tubig. Mao gani sa diyang gipangutan na siya ni Jesus, gusto ka bang mamaayo? Dito gipadayag sa tao ang iyang frustration. Oo, wala gitubag nining tawhana sa diretsahan ang pangutanan ni Jesus. He did not answer Jesus directly. Mingon siya, Sir, walay makasakot kanako ngadto sa linaw kung ang tubig makutaw na. Ug samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto. So, klaro kaayo ang kining tawhana gusto nga mamaayo unta siyang sakit. Pero walay bisan isa nga muagak kaniya aron matusol bang iyang lawas didto sa linaw. Ug nanimbasog siya pero maunhan siya. Kaluoy na. Makita nato nga wala jud tawo nga nagpakabana sa iya, walay nitabang sulod sa taas nga tuig, taas nga panahon. Siguro kung kita naa sa iyang kahimtang nga kita masakiton, gusto sab natong mamayo sa atong sakit, pero kung makita nato iyang kahimtang, mo give way ta. Mayingon ta, pauna na lang siya kay dugay na siya nagpaabot dinha. Dugay na siya nag-anto siyang sakit. Pero hindi talaga siya pinagbigyan ng mga tao. Wala sila mo konsidera sa iyang kahimtang. Pero salamat diha ang Ginoong Hesus. O gipapa sa Ginoong Hesus ang gihunahuna sa tao. Tungod kay ang Ginoong Hesus nagpakabana sa iyang kahimtang. O tinuod dili lamang ang pagpakabana ang gitanyag sa Ginoong Hesus ngadto kaniya, kundi gitanyag usab sa Ginoong Hesus ngadto kaniya ang kaayuhan sa iyang sakit. Nga dili na siya kinahanglang muadto pa sa tubig tungod kay naa na siya ang buhing tubig nga mo'y makaayo sa tanan niyang mga sakit. So salamat, natubag na ang iyang tinguha, ang iyang gipangandoy. Karon ang problema, tungod kay sa diyang nahibaw-an sa mga Hudiyo o sa kadagkuan sa mga Hudiyo ang nahitabo sa iya, wala nila kini magustuhi. Grabe kaayo. Imbis nga malipay unta ang mga Hudiyo o ang kadagkuan sa mga Hudiyo tungod kay kining tawhana nga nag-anto sa iyang sakit sulod sa 38 katuig, naayo na ang nahitabo, gi-question hinuon nila
ang iyang pagkaayo sa sakit tungod kay nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Unsang klasiha kini mga tawhana? Para kanila, ang balaod mas importante pa kaysa kaayuhan sa tao. Nag-antos na sulod sa 38 ka anyos na tuig, mas importante para nila ang balaod. Mao gani usa ka higayon ang Ginoong Hesus miingon, ang balaod gihimo para sa ikaayo sa tao, dili nga ang tao gihimo para sa balaod. Kini mga Hudiyo nga nagtuman sa mga tulumanon sa adlaw ipapahulay, oo, wala sila gibuhat nga daotan niining tawhana. Pero ang pangutana, doon na ba sila gibuhat nga maayo para niining tawhana? Wala. Kadaghanan nila nakita nila ang iyang sitwasyon. Pero doon na ba'y usa kanila nga mitabang kaniya aron matusulbang iyang lawas dito sa linaw kung makuto ng tubig? Wala gayon. Gipasagdan nila kining tawhana nga mag-antos sa iyang sakit sulod sa 38 ka tuig. Wala gayon nagpakabana, walay mitabang. Sa libro, sa sulat ni Santiago, klaro kayo ang iyang gipaabot kanato. Ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton, apan wala magbuhat niini, nakasala. Nakita nila ang kahimtang sa tao. Hibaw sila kung unsay angay nilang buhaton aning tawhana, pag-agak lamang kaniya ngadto sa tubig, pero wala nila kadto buhata. Nakasala sila. Actually, ang pagsimba sa Dios o ang pagbuhat og maayo para sa ikaayo sa atong isig katawo, kinahanglang buhaton gayon nato kini bisan pa sa adlawng igpapahulay. Kaya ang pagbuhat og maayo dapat nato kining buhaton kada adlaw, ilabi na kung adunay nanginahanglan. Kini mga Hudiyo, sa pagtuman nila sa mga tulumanon sa adang igpapahulay, maayo gayon. Pero kung ugaling pugna na nato ang tao nga bubuhat ug maayo sa adang igpapahulay, dili na ka na madawat sa atong Ginoong Hesus. Kaysa iyan ang giingon, ang kaayuhan sa tao mas labaw pa kaysa mga balaod. Kaya ang mga balaod gibuhat para sa ikaayo sa tao. Laws are made for man, not the other way around. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Manindot.